Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di-ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Kasama, manglakaw ni. Ay mo painit eh, diri mo. Ay painit, pasilong. Manglakaw me. Timing nga jud ako eh. Timing. Kay naputuyo nimo kay nguam sa kwarta kay putla na mig tubig. Wala may agas ako ligo-ligo. Unsa to? Unsa to mo gisabi? Kining manghuam sa kwarta nimo kay ako ibayad sa tubig kay putlan na nami. Kakay dira. Solo. Kap, ari diri. Nami sulti nimo kap. Unsa na dira? Gabiha din siya ano kapoy nakakita jud mi. Nakita jud namo nga kini si Shano iyang gidunulan og 500 si Pidot. Unsa? Woo! Buls ay kaysa mo mga mata. Klaro kayo. Sus. Unya. Wala niyo video eh. Wala niyo picture eh. Sus! Sakto sa nimo idea ka pero sa kalimot mi kapoy. Nya mao ni kinakapali kapay durap. Time Mo pa na na god. ko na mo na mauna Mga ugok. Unsa man inyong bagong balita na pod? Or good news or bad news? Bad news. Excuse me. Oy, pwede mo man, dawat kini akong saging nga gikan pagyud sa town sa Ikaw simbahan. tani gikan simbahan? Sa simbahan kay Inyo sud gikuha gikon sa simbahan no? gihalat man ni ganina unya wa man may ikapalit nya. Mao na among gikuha na lang. Kini akong apple gikan ni sa merkado sa Carbon. Inyo na lang na yung apple og saging. Ari na koy. Kita sa kong agtang. Tiyosan nimo oy. Malita. Tiyosan nimo. Tiyosan ano? Di mo na mao. Ang apple na ko giahat. Siyang nga sa kita sa mga agtang. Sayang biya ning saging. Nininuod wa man to sa script. Mo bitaw. Hindi mo na. Tala. Ha? Tala, bakit tayo? Saging saging oh. Nabas TV ka na. Uy, naalagay mo, girls. Ano, isa ninyo? Ano mo? Ano ka akong gibubat? Ano mo? Ano na ate oh? Ikay taga dal assist ikat. Uy, ano dahil mo? Ano mo gihuwat? Tatagay pa. Tibi na multo. Ano, girls? Hi, Nika! Ay, ari mo diri kay inikis ka na. Ari kami dad. Oh! Uy, kama, ay mo pagkuhan ha! Kada, at iman na imong gi-shopping na to ha? Mga nindot mo kayo na itong shopping no? Kadaghan ko ninyo gikumpra. Ano nyo, musta na? Kaya, Hello, Clint. Si Nimyam. Si Nimyam. Mo ni among gi-adapt. Wow, ayo. kung may ganun, yung gi-shoppingan sa. Indot kayo na. Ginahan naman ka ka. Okay ra kasi mong gipuyan ron. Oh, Ayaw. ayo. Diba? Patudlo mi ni Oh. sa mat. O sige, wala na problema to sa balay na. Sa balay. Sige. Sige. Sige na. Pwede mo kuyog ganun na? Kuyog. Sige na lang kuyog na lang ka. Nga.
Pwede di ay. Apa kayo ka lang natin? Pwede na lang na siya. Ay, module ay. Module yung ikalimitan. Oo, module. Kadali mga Saan man ako eh? Tanghag nga gini mo. Ngano ako ba yung basulon? Imo mong ipaikya si... Ipasipat man mo si Pidot. Mao na resulta ron. Oo. Wa ko'y kalimutan, ana. Ngano ako mantanan? Ingon mo ka nga. Susun saan man to, uy. Nga di ra ba kita pwede mo balik? Nga to ilakap idol rap. Mao na. Purbida mo, kaya lang naong ni mo. Ita Nang ni. mga brigan niyo. Sama. Unsa yung tuyo? Sama tuyo niyo. Mga busing. Ngaon ta? Ha? Ngaon ta? Mga di lang ko na balangay COVID, di lang imo na sa. Tingnan. Unsa man atong katuyuan ninyo? Bitaw. Are sa are sa kamay di. Aminaw ba? Kasi may problema ninyo. Kami ra gyud nahibaw ning problema ha. Kay kami ra may na problema. Kay og nahibaw pa mo? Apil pa mo ka problema. Pako'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pako'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Diba, mga bata-bata mo sa kapitan? Oh, Nga naman de, unsa may koneksyon na? unsa din Sayan na. sa mo. Ako pa ninyo, no? Ari mo trabaho na mo. Minilyon eh, minilyon. Inyo ha? Weh, minilyon. Kiunsa man niyo pagkasiguro nga milyon ang atong milyon ang among madawat or ninyo. Time sa. Minil yun. Time sa murag disod magkita ang minil yun. Murag mo basik illegal lang yung kuan. Basik nga? Oh, ako, Tessa. Ay, Dili, Tessa, ngani man Tessa, siya. Tessa, Tessa. Ngani ka nga man ka. di ka nga di ko wa man. Tessa bro, milyones. Di ko musugot ana oy. Kadako na nakatidara. Dili ka mosugot pero ako. Oh, Dili jud ko katuo nga ang ilang ihatag diri nato or ang sweldo milyones. Tamo na mo daan. Wagi ka kapalit og kaong bago na kanat mo ra man gipalit nos bagyong bigyan. Paminaw sa, basin scam na inyo po. Paminaw sa. Unsang bagyo, bagyong Kani harami na minaw. Sa. sultian ta mo. Gusto man ka mo kwarta kanang Oh, simpura kayo ng trabaho ninyo. Dili ni illegal amo nga sultian di ka. Dili ni illegal. Ay, abad, dili illegal. Pero sa tinuod lang no ako, dili lang siguro ko eh. Kung alas lang duha ay pasing ganahan, interesado na sila. Siya. Suna. Pero ako unsa imong desisyon nimo? ganahan gyud kong negosyo. Oh. Suna. Kita mo ani? Kaila mo ani? Unsao man mo pagilang, wa pa man nimo gidunol diri na mo pakita. Oh, kakitas na ako na. Hoy, paminaw ragod. Kung ako pa ninyo, Oh. mutaba mo pangita aning bayhana. Asa Kay Kinsa man na? og ato ni silang makitaan, minilyon ang inyong madawat. Hala, Anang bayhana? Temsa! Kaila mo ko ani. Asa no asa? Mooning litrato ipakita ito kala. Oh. Idol rap cup. Mauna. Ila idol rap cup ilang sanno. Oh, siya. Sige sa pangalan ba yan si Basta nakabantay lang ani kay Dili na si Kuan. Asa, tanawa balik. Dili na si Miss China. Ano? Ay mauna. Mauna. Oo. O mo na inyo gusto, kaila man day mo, minilyon niyo kita una. Tay babi. Pero- I-forward na sa ko, i-forward sa ko. I-forward? Oh, forward. Di ako nakita mo, forward na ninyo mo. Isin lang sa kon ba? Ah, i-send ay. Isin lang sa Facebook, sa Messenger na ko ba? May problema na. Time pa. Sige kag yung i-forward, wa kay cellphone ipakita. Isi. Usa mag-forward na. Kaunan pa na ko. Ang uso ng Bluetooth. Ang iyang silingan Oh, ani. shit. Paminaw, ang iyang silingan ani, numero 1 si Birta. Oh, si Berta. Oh, daro. Si Birta. Ikaw ba yan, Berta? Hoy! Oh. Lalaki ka lang sa buhay ko. Na, tuwara. Dili ba? Balik mo ta sa mo. Sa bagay sa istorya. Sinira mo mukha mo. Day! Bagay sa istorya. Mura ni mong buhaton. Mura. Ato ko na Mutudlo nakita. ra mo, bakit ano na siya? Time pa good. Di ba niingon man ka? Nga milyones ang makwarta. Ang akong pangutana nga nagtanga gud akong ganti. Milyones ang matag usa ka namo or magtunga rami ana. Hoy, kanya mo di na illegal ha. Di na illegal. Tinuod. Illegal? Balik mo na imuhang storya oy. Illegal ko tawag na mura sa illegal daan. Susubik ka daan. Loading mga Masa man, o yan mo Matagusa ninyo, matagusa. Milyon. Milyon ra. Milyon. Wa man mo maghisgot og pila amount. Hoy, tayo sita ba istorya agad?
Ya, basta maumang ka na. Oh, Oh, na, nitingog na. Ate, Kasi una na ko sa nato. Kasi kag una murag kag nahuna-huna. Ala, oy, ba. Salaman. napoy usam mo ron, nanigi mo. Sige na lang, kay mo nag-iingon ka ilang buta ato sa picture. Si Mr. Saman. Pero Di mo ko yun. Ari Okay sa man. mo, ari sa Suman. kamera tulo kay apel. Suman. Ang iba. Tinuod ka na lang gisulti. Magnegosyo ta ninyo eh. Kay dili taong ta. Pero maminti nga magsina lang taging ani. Magpaupoy-upoy ta sa mga atong amo. Malamig kamot usa man kadto mo gupong amo. Ang cellphone mo gani mo god. Sakto lang idea. O ingani ako edi. Kaya tayo, usabay nagsabot mi dire. Kaya man tayo ngimong naon ni mga murag gabs baga. Hi, Kap. Oy, Miss Ing, may hapon, nanday ka. Oh, sa maya to, sa maya kuya, kalagan ni mo, nga naaman ka. Ay, Kap. Ayan lang, Kap. Uy, dali ko. Doon na lang ko'y pangutanan ni mo. Oh, sige, kung sa may pangutanan ni mo, bahin sa kwarta, wakwa na, karon. Kaya baw ka, Kap. Lain na, nilis kwarta, Kap. Kani ako insultin mo. Oh, Na ako'y nahibawan, Kap. Kala ko si Shano, Kap. Suportahan sa mayor o kung Congresswoman karong umaabot ka eleksyon. Nga ikaw kuno itsapuira na kuno ka. Dili na kuno ka. Suportahan nila. Sabi kasultin mo ano. Shano. Hapit, nagyan mahurot ang akong pasensya na niya. Nagpabilib? Tinuod yun na, Kap. Nagpabilib. Kay bawa ba ka? Kabago siya Unsa man? ipabilib niya karon. Dagha ka nibilib niya mga tao ron. Kay nga no, nag-adapt siya og batang libod soroy. Unsa? Oh, Nag-adapt? nag-adapt ka, Kap. Nagpabilib sa katawhan. Makikatbang gid siya ginako. Nya, Naon ta? Nya, ikaw lang ka masuko. Wa kay buhaton. Ikaw? Ka magpa... Kuwan diya, maglagot. Wa kay buhaton. wag sa may kasajis nimo Oh. parte sa kuha. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Unsa man? Ani angay buhaton mo, Kap. Himo akong strategist, ha? Ako'y plano para nimo kung unsay main mong buhaton. Okay! Kana! Nindot ta! Oh, Nindot! pero Kap, of course, Kap, bayaran in town ko, oy, walay free ani. Oo! Mubayad ko! O sige, Kap, ha? Mubayad ko sa kantidad Sure na, nga nibo. Sige, Kap. Sure na, ha? Sige. Oo! At Unsa man? ang buhaton. Unsa may gusto nimo? Karon dayon, tagaan ka. Oh, sige, Kap, sige, Kap. O sige. Puslan, ini. Pero, trabaho, ang angay nimo trabahon. Kap, oy, ato yun ang buhaton. Lagi na ta mag-usap ani kung mao ni sistema ha. Basta di ka bumbuhat sa trabahon. Oo, Kap, oy, squab niya. Murag kagkaroon pa na ako, Kap, oy. Tara. 1, 2, 3, 4, 5. Ato na ilubong si Shano, Kap. Ako'y bahala nimo. Oh. Ato na planohon pag-ayo, no? Kanang Shanuhan na. Oh. Mabilib-mabilib siya. Iya ka Das- nakuan. Partial lang na ako nimo. Salamat, 5,000 Chupay, na. ha? Oo. Pero ayuha ba yun ko, ha? Ay, kabala ka, Kap. Ato na ilubong si Shano. Ngano? Ay, di ko gusto nga mapildi ka, Kap, no? Ay, ako di mo kanana. Sa mga plano, ana, para sa kayuhan mo. Kaya salamat kay Kap. Oh, sige, Miss Salamat, Ing. kay. Oh, sige, bye-bye. Oh. Sip, subos. Uy, unsa man ni? Unsa lagi? Ayo bulsa. Kata nila. Amo ni bossing. Inyo na. Para asa man ni? Advance pa na ninyo. Advance pa na. Jawata na. Wa mo ko maputli kurente. Mana ko bayad Tugian sa mo. Wi-Fi. Sugod karon ba? Oh. Kami na yung amo ha. Time subos. Oh. Boss sa tinuod lang no. Aron ba yung may kakubutog sa kalibos sukat-sukat sa simig. Ginuti ka, Kap, idol rap. Mauna diha. Mauna diha. Mauna diha. Ang akong pangutana ba ninyo ba? Ano man sad? Sure gyud mo nga amo ni. Mo. Unsa man diya ni binuang mi? Binuan ni media eh. Ginatambudaan, milyones inyong makita di pa na mao. Tinuod ni. Induta ni. Ko.
Bagtik pa kayo. Ingon na kakalanti ang among agaw. Ang ako ba? Akong pangutana. Tinuod, di ba sige, pasirok sa ninyo yun yung kiskan. Ko, tilapi ko na ko. Linood ba? Tilapi na ko. Sila sa. Giluasan ko. Gilawasan ka. Ikaw, tilapi. Adi ko eh. Kung sa patila pa niya, napangag, magina. Magilapot pa nimo. Kansa. Kana pagani permiro gihatad ako ninyo. Kita, ano na ngay? Kusing. Advance pa na ha. Sa. So, kad karon. Dili namin mo report dito kang Kapitan Idol Rap. Kana. Di na tumabalik dito. Good. Sa ayaw gyud mo pa utusan yung kapitan. Watoy ayo. Okay, unindutas ka Oh, advance na mong Wala, gyapon wala na sad. Yung ani mo guni. naman. Ano gaduda pa man ka? Wala mo ko magduda. Ang ako ba? Suman ko. Unsan? Pila may inyo ipuno ani puhon. Hala, Pila. Wala pa kayo mong trabaho, maghita na mo. Wala pa kayo mong trabaho. Itagaan na mo daan, ha? Awa, gusto nimo na nami agi. Sige, di lang tamo sa. Sugod karon ha, sugod karon. Kami na inyong amo ha. Pero ayaw mong sabang ito Okay, ha. Kaysa, kaysa may among amo, ikaw o si Big Boss? Di kami. Kami! Ha? Nangamo mo? Amo po. Isa may gatang ninyo, Big Boss, dili. Usko, Dili, pero sugot na lang ko. gikan mo siguro yung Big Boss yung kwarta. Gikan sa iyang bulsa. Gikan sa bulsa na. Sugot na lang ko. Na ato sa kalibo sa mga taong kay. Lain na siyang kuan ba? Ay, labas sa Idol Cup. Ako ba nakuangan ko ani? Ang angan kana. Puni boss, puni. Puni Leon. Marunong ako sa wifi. Marunong ako sa wifi. Puni Leon. Wifi klaro ini ro. Puli niya. Ayaw sa. Sa bayo, kantahin sa minyo dua. Ano yung beatbox mo? Beatbox. Wa mo na sa script. Ay pagbuo. Way puno. Puno sa puno. Kanta sa daan. Sayaw ha, sayaw. Sayaw. Ang ano mo kung kadawat mo lugin. Mga ate, mga kuya, di may kawatan, di may tulisan. Yo, this is Kiko, rock. Yo, Ikaw ko. Magduwa ko yoyo. Sus Ginoo ko yung Asa naman ang puno. Ayo kalimti mga pagagnawong. Oy. legit ninyo ha. Oy, Aysa. Kuwangan ko na. Kuwangan pa ko ah. Gila ba na mo? Dili ka anay tagang dako kay sa kay. Ano man? Budot nimo. Dili. Wala may traffic ron. Ayaw mo sige. Wala may traffic ron. Ayaw mo sige kay bukas na magkita. Basta mo. Uy. Ko, asa. Sa? Diyan. Ari mo kay. Oy, abante di. Mana tiba. legit video ning kwarta hagay. Narimahong 2,000. Bawo lagi. Utro mo niya ko. Ha? Basta Wa pagan mo man trabaho. Basta mo to ha. So karon di na ta mo report ni Kap Idol Rap ha. Pero ayaw mo sama kami inyong amo. Oy, gusto mo puno. Kanta na mo gusap. Kanta Isa. Kanta. Lain pa kay mo puno ko. Ay na kanta eh. Wala kanta si Kiko. Iko na sad. Ikaw sa. Basta mo na to ha. Ari na mo kami Lagi check. inyong Wala amo. problema. Okay. Unsa ba? Isa mo puno tao. Ayun na. Puno ba nga? Mabaw anay mong bitaka. Ayun na. Salamat boss. Pero boss, Salamat boss. hoy napami nakalimtan na pa. Oy, advance na ninyo ha. Sige kay ngog adto. Salamat boss. Salamat. Adto na dito be. Sumulag na ako. Adto na. Kinam. Pagbuot niya oy. Abok pito ginuuli ka. Pindi tas mo dunol. Ipapay ko pampers sa glasses. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bayar ni school. Wifi na ni. Smell gid. Kuring kasi. Nya ani ni siya. Unsan? Saan man ni nato ron? Asa man ta? Ako lang ba? Na ay usa sa tulo ato ba? Na ay mo tugani Kap Idol Rap. Way mo sumbong mo. Kita rin tao diri. Way mo asit na. Katungos na nga na kadudahan to na loyal kito. Susi kitog na. Uy, ginoo ko mura magkilmirong angang sagdan katong nawahi. Sus ginoo ko. Sus na patigan mo gyud bani saging. Kato na usan nila model mo sa una katong gas abil ka sa una batong soko. Wa pay padri na suspect to ba? Ako tong atbangan oy. unsa? Ana nang abi mo mga kapuso. Excuse me po. Pasok. Pasok. Ako na atbangan oy 14 ay gas abil gas. Mura pugi. Daubans gas. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala
nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di-ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.